Una pa. Naamali to yung utang si Ninong naging tuig na usa. Kamatay. Sige raman ingon ni si Ninong nahuog. Sunod tuig. Hapit naman di po December. Atay. Pasumangil ko amin-amin be. Kit ni. Atay. Matagaan na to siguro kurong Ninong bakay. Matay. Taon na mabud. Pila na katuig ning labay. Huwag hatag-hatag si Ninong na ho. Kadawat na di ko ron. Sige! Kana! Si pa! Kana! Oh no! Kana! Dong! Uy! Oh, Ninong! Ninong! Si anak ko na. Oh no! Di ba maklaro? Ninong! Si anak ko dyan. May na po ko sa katuig, Ninong! Oh no! Liyon sa bintana, be. Si anak ko dyan. Matay. Naaman to'y tao ganina? Kabuntay ko ganina ba? Lagi ito nagpa-TV ganina ba? Wala man. Kamatay. Si anak ko lagi. Oh no! Sipat na, sipat. Ninong! Matay. Nawala ko yung tao. Oh no! Ate, marag mo. Bakit ano ko diri? Balis ko. Ate, basta mong sulod to diri. Di, ato ko sa kusina. Lipot ko. Kusina ko. Matay. Liputon sa lodjo, be. Nagtudag kung mutakas ito sa Ninong. Oh no! Ay, ko sa buwan. Sa buwan. Di rin man ito ganina. Patay na ano gino sa lodyo ba? Nagkamang-kamang na rin sa lodyo. Kini, kini. Pwede na ni. Nagkamang ko sa ko. Oh no! Di, dito ko sa lodyo. Bahawa ko diri, patakas ko. Diri ko. Ako ginawin bay. Simple mabawa ito dahil. Mga dyan magdi kumakit ansok anak ko nun ba? 50 na rabay kwarta naman ako diri pampalit pagkajuk bugas. Oh no! Yatay masakpan ko ron ba? Oh no! Kakamang lay kaninong. Mura man kag iro. Tuod bitaw anak ko no. O lagi anak kon. Tuig na po nilabay ninong. Hapit na po Pasko. Anong akong gi advance gamay ninong ba kay basin daig na anak ka diha. Kay gamay ra ba? Oh no! Di ako'y 50 diri anakon. Pasiuna lang man ako nimo ni anakon ha. Haron ning dugangan karon inig Pasko. Ha? Tara na ko no. Matay. 50 raman ni. Oh no! Utangan pa ka na ha. Oo anakon. Balik ka laman karon inig Pizza 24 anakon sa Disyembre ha. Balik ka laman akon. Salamat na ninong ha. Sige anakon. Matay. Palit na bagit kung tato na bugas pa ni Udto. Oh no! Pas mo. Dati. Kapanggus pa kong tuhod og kumamang. Baroy na sakpan raman ay gihapon. Kamatay. Paita.